mag-practice og karate. Kay daghang gikidnap mga tiguang. Nya sa kidnap. Udnap na kay mga tiguang ra ba? Nga sa luyo. Di maningil mama. Ma! Ma! Tako! Tako! Tako yan! Tako na ba? Tako na! Ano man? Tako na lang ganito. Ano lagi? Ano na pangutan na basta tako? Ano gani? O ano kung sa irasan mo tago ko? Nasi ng punsing! Malpaningan ka ato! Nalagay! Tako na yung tako! Asa mo ka? Asa ka pala lagay? Tago na! Ma! Tago ha! Tago! Jai! Ay! Wala na ba si mama te? Wa pa gani ko mangutan na. Sapod ka ay. Ay, kay bawang ko maningil ka ba nga? Mo to, ningon na sa ko ni mga wala si mama. Balik lang sunod te. Di, kanin mo ko yung mama day dako na kay nagutang sa ako. Kinahanglan na gyud niya bayaran. Kay sige na siya unya-unya, ugma-ugma niya. Ikaw ugma, balik ko ugma na pod, sino ugma na pod. Ay, sao man te, wala man si mama te. Ni lakaw man niya. Wala kay ko gibilin ni mo mama, bisin na gibilin. Wala lagi te. Ako ra magagiga ko andiri te, galuto-luto kay wala na si mama. Butang basi sunod ba tubuan mo uli bag importante na siya gilakaw. Na siya sa Manila eh. Balik na sa to basin. Na, Dear. pagulo na sa sa yung mama, tung niagi pud bitan ni adto sa Japan eh. Bito te kanang sunod na sa te kanang balik lang. Dili jud ko Sunod basi masugot. mo bo uli na to si mama. Di jud ko musugot anak kay pila na ka. Kada adlaw ko sige balik-balik diri wagid. Sige yung yung mama. Pero te tinud bito te. Ugma. Akan te tinud bito wala si mama. Di mo silbi na kung mao na yung anak maghuwat ko diri sa imong inahan. Ayo, what the uy ka daghan kag lamok. Nampak pakan ka sa lamok. Na mga iro wala madugay gutom na sila ikay pa ako kay kani tanan akong gipangkuan. Ako ra binya na tanan ako ra bay makahurot ami. Na bahala ka gutomon ka di ka tagaan jud ti. Ka uli na ka Maghuwat ra ko bala gutomon ko. Dili man na mamahit ang iro kay presmig now. may kani kay Maghuwat ko diri ha. Pero imong inahan sige na nagkuan basig na de sa niwa. wala eh. Tingnan yung mama, sige na nag-ugma-ugma. Ugma-ugma. Man, di. Ugma. Pero, pag utang mo, sus, dakuwag ngisi. Sige, di, gingan-ingon ay. Ere, utang na, anak. Yaman. Pag human na, ugkuhan. Naman jay Pag gala. utang na, layo pa kay si ima, layo, gigtingon sa iman. Hiyo, anak, sus. Hintago sa ima, dagan-dagan, pa siya, pagtago ni ima. NANI?! Hoy, ima! Ay, sing. Nanggapot ko Palagi diri ko. sa lalom sing oy kay musod naman is amuan ni sagbot oy. Kani ra ka? Ingon ka, wala imong mama. Ay, naadi ka diha ma? Ka oy, nalimot mo gatay na uli di sa gabi di ay katong nahaging gabi ba. Liwata, gid nimo si mong inahan dyan. May pagka-briefing dyan. Kapulan mo kanis sa mangguna oy ang sagbot sing ba akong gigunahan kay padung sa ka. Maseng ka ron! Madam, Kompleto ha! Madam Ponsing. Kaya pagpangutang ni mo na ako, Madam Ponseng. Karon seng na lang. Ana man din na. Ponsing. Ay, kung gusto ka tawa, Ima. Kaya wag ko na nalipay ang imo. Ay lagod pala big serious madam kay mura na akong katigbakan madam. Chill na tas life good. Unsa man ni? Madahag, chill. Nga, tuloy na katuig ko imong utang. Sige, ugma-ugma. Kung binalik diri, wajud ko kadawat bisig piso. Ko na problema akong utang madam ka nagtubo man na madam. Napay anak mo, tiliwata ni mo, oh. Gaya may kay pag-briefing. Wajud ko musugot ha. Nga dili ko mabayaran. Ugma. Kay magda ko diri barangay, tanod. Tanod. Ay, dili, pulis. Ipintang pulis mahadlok ta pero tanod barog di ka tubo dili kay ko mahadlok anam madam. Aw! Dili ko magdag pulis dire ha. Magda ko dito tibuok nga kanang army diha sa kwan, ha? Ikaw Madam, apil ka. madam. Kani mo anak mo gi-briefing mo maayo na. Wala sa. Nga. Di mo sa na ko te kay 15 anyos mamang ko. Maujud. Bata pa ban ka. Madam ugma nimo paningdon tanan kaon jud aparta. Ugma! Ha? Mubalik ka ugma! Unsa oras madam? Ugma ha. Ikaw apil pug ka ha. Apil ka. Ugma. Bantay naman ako. Tudlo ag balik. Si mama sige di ka matago. Kibaw kang dako kay tao. Adto ta ka sa ubos ko ano sa kaabuhan. Nakibaw sa day ko nga si Ponsing muling ko dire. Dumot atong gipalakaw dayon. Sa nagang kibaw kang gahi kay to.
Hala ko mo. A few minutes later. Assalamualaikum siya. Assalamualaikum ka. Ako siya. Gago! Awan na ako. Isa. Isura rin kantahon ng mga Isa. ininchik eh. Day. Kumasa kong kwarta di, Mama ba kabawala ko kwarto? Si mama eh, mali na manghulam na ito kwarto. Kaya ba siya wala tayo trabaho ba? Way trabaho pero na kwarta. Wala. Kato din ko sa kalibon mo kita bang kwarto. Nara eh. Yung cellphone mo. Pero pag dinay pa makasi mo inahan eh. Ay, nakita ni mo? Oo, kaklaro. Anak, sibutan ako ha? Pati na kung tago aning 1,000 niya, nakita ni mo. Bilisan daw na kayo ay kabala ka. Ganito nun ako. Mamubos ako man yung uyab gihatag magod. Pasapta na yung uyab. Hindi ka pahuwam. Ay na para yung uyab. Palitan mo kung yung mga sanina niya. Ako na bayad ani sa TikTok. Yan na lang Order mo nang ko sa TikTok mo. Kasi mabot yung order di ay. Sunday. Kasus kadugay pa. Ano yung masak ano Sige na silang kung karon mahangke. Makita naman mo sa kong uyab ron. Bilisan lagi ti ka. Ano mahadlok bang kayo bro kung di mo inahan. Oh my god. Sula oy. Makahuwam talaga mo kayo mga palabras. Ilisi ko karon dayon mga. Oh, ano nagbalik? Wa bagay ba sa itong kamot? Ilisan dayon. Tadi na ni huwam. Kinaoy. Mamo eh. Eh. 24 hours later. Kita ni ko bukto. Ah! Oh. Ma, kato imong gisaad mo ba? Kuha na mo kay ugma na. Ugma na mo. Mabot na kung kuha mag-order na ko sa TikTok. Ito mo to, sir? Kaya ang bayaran na lang ko mo kay 969. Uh-oh. Saan ko ba? Sige, magkagpaningil dyan sa, uy! Kung saan may gusto ni Buday? Kwintahan ti ka? Ha? Ano mo na siya, Bill? 1,000 mo. Ay, nga ka manghulam ko. O, lagi, di ba ningon ko? Nga manghulam ko, ilisan ako. Wa pa gani ko ikailis, magsige kag paningil. Halas may kwintahan ti ka. Oh my Di ba eskwela ti ka? Kana imong kaon kada adlaw. Kana imong luho nagtuok kag wala abot libo ka pinday. Ha? Magsige magkagpaningil sa kalibo. Nga di man kadaganan si imong inahan. Gani hapon ta gusto sudan nimo. Nilat ang baboy pagka-auto for chop. Karong panihapon unsa na pod? Nga na ako na pila gasto ana. Oh, Gani, lagi man gani, basta inahan na yung manghulam. Paningil mo. Kwenta na tanan. Kwenta ko na sa pagkabata ang tuling dako. Itan mama eh. Tani. Pagkahon jud na kay masigim kag paningil di ba kahuwat. Oh, magsige. Di na ko pawon sa nade. Itan na basta inahan na yung manghulam ng kwarta. Ay nagkaon. Bamuot ito ang kwarta. Itan na yung ulti kwarta din bisig piso. Uh-oh. Espiritu ng 500! Espiritu ng 1,000! Sumanib kayo sa akin! Espiritu ng 500! Espiritu ng 1,000! Sumanib kayo sa akin! A few minutes later. Oh my god. Uh-oh. Ah, daghan na kwarta jiso. Oh, pamata na. よく見て。 Jisa. Jisa? Asa man nasaniban, te? Aw ka na siya? Padre, what's up? Padre, Ay, oo. Nasaniban yun ni siya, te. puka ako mo na itong alat, padre. Ha? Pinalaman ko assistant, te. Ay, ikaw di ay? Ha? Utot Camilo, lapo sa mundo. Ayay, gay. Father, batinaw. Tinuwa yun, mura gwapa. Father, batinaw. Father, batinaw. Father, batistilong. Ay, Ilong. ang importante na ibangag. Father, dako bata.
Sabot ang... Ay, kabaw baba. Ay! Idol Batinaw. Ikaw ba? Idol, musag na. Isa na Idol. Oy, etil alcohol ne. Etil alcohol ne. 101% germs free. Palit ko na Idol. Idol Batinaw. Idol Batinaw. Unsa man to uban ako nga kuan oy nalimot man ko may pagdako sa Bible agay. Idol Batinaw. Ayaw oy. Tataniba naman ka dili man ka mamugno. Okay. Idol Batinaw. Da? Batinaw. Hey, mas gwapa pa ko ni mo day. Batinaw. May wait ni mo yung rice smoker. Ang kaay. Undang na panigarilyo, tabako. Idol gamay utin. Oy, kusaday ka. Nakita na ko Father Bao nagibuwagan ka sa imo uyab. Wa ko uyab day, pari ko day. Uyab. Ade, gamay upa titin. Palayo, paduol. Okay. Okay. Ade, batik ka na Father, batik na Father. Oh my god. Kausa na lang ka. Batik na Father. Osbi ka usa. Batik na Father. Batik na Father. Usa na mo gisulti. Usbaday. Joke lang ka Father. Ha? Yumi. Nana. Yumi. Nana. Yumi. Nana. Pagtarong ha. Ikaw espiritu kagisam gani kaning soul espiritu pawag gulgulot ti apel di ka kawa di aron. Nana. Yumi. Adlok manday ka. Okay na ko Father, na ayun ako. Ikaw na kasi panganin mo. Ngisi ro, ngisi. Sige, cuy ngisi day. Isak pa din. Te! Taulian na mo anak, te! Ariana na, te! Hoy, ate! Dako lang bilbil, ano mong inahan? Ay, talawan kayo. Naulian ako, ma. Oh. Te! Saan ba yung inahan, oy?